Laing insidente sa away trapiko nakuhaan sa Mandaue City kundi nagkainitay ang duha ka mga drivers. Ani ang detalye. Martes sa buntag nahitabo ang insidente sa may highway sakop sa Barangay Tabok. Sa video nga gipost sa netizen, nagkainitay kining mga driver sa karsada. Naungot pa ang trapiko tungod sa nahitabo, dihang gikumpronta ning usa ka lalaki ang driver nga didto ra sa sud sa taxi. Nasayran nga ang nalambigit sa insidente, truck driver ug ang taxi driver. Taod-taod, makita nga nagharong na gyud sila sa daan. Matud sa labaw sa Traffic Enforcement Agency kon team, nagkabingkil ang mga driver, gituuhang nagkasingitay. Taod-taod sa itong commotion ba? Kay mura gi-sud jud biya to sa driver sa truck dito sa iyang taxi. So, moto nga katong kuan na kuan dito siya na dala gito siya diri sa amoa sa TEU. Sa kuan din na settle rato sila sa pulis. Nagkagit-gitay tingali gito sila ba? Nadala pa sa Traffic Enforcement Unit Office ang mga driver apan nahusay ra sa pagkahuman. Wala ra hinuon nagkasingkiay ang ilang mga sakyanan ug walay na unsa. Maong nahusay ra ang insidente ug wala na gani na pa-blotter sa police station. Pahimangno sa traffic official sa tanan nga mga motorista. Nico Sereno, GMA Regional TV Live.